ang balita po sa rehiyon nga gikan po ni Karundang Bobby Brasiros nga matod pa ang 10th Infantry Aguila Division Philippine Army nagpahigayon og tree planting activity sa Mawab, Davao de Oro. Karundang Bobby, ihandos mo. Ang 10th Infantry Aguila Division Philippine Army nga gimuloan ni Major General Alvin Luzon nagpahigayon og tree planting activity sa Camp General Mayo Tigan, Sector Mao, Davao de Oro niadtong Enero 31, 2026. Isip kabayan sa padayong pagpatuman sa Philippine Army Greening Program nga gisugdan niadtong bakasyon sa Pasko sa miaging tuig. Ang mga opisyal ug enlisted personnel nagtanong og 329 ka mga kahoy nga mabugahon lagip ng rambutan, durian, nangka, lansones ug dwarf nga lubi. Sulod sa mga kampo militar ug mga reservation area sa division ang maong inisyatiba nagasuporta sa food security isip usa ka nasudnong parayod na pinagi sa pagpalambo sa malungtarang produksyon sa pagkaon o pagdugay nga kaligon sa agrikultura. Ang kalihukan nagpaligon usab sa pagpanilibot sa kalikupan, pagpamino sa epekto sa climate change ug responsable pagdumala sa mga reservation sa militar. Ang nagpaligon nga papel sa Philippine Army sa nation building labaw pa sa operasyong pansiguridad. Kini nga paningkamo nagpakita sa parehong commitment sa Aguila Division sa environmental sustainability ug sa pagsuporta sa mas harapan ug mas tumong sa gobyerno bahin sa food security nga gisugid sa disiplinadong pamunuan ug panagiusang aksyon. Para sa Radyo Ronda Balita Southern Mindanao, kini si Bobby Braceros Jr. reporting. Okay, daghang salamat Karundang Bobby Brasiros.